Taas nga linya sa mga pasaheros ang nasinati sa Paho Terminal sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mga PUG drivers na nawagan sa LTFRB7 nga unta tugutan na sila mga pasahero o gabalik aron maabagan ang Kakuwang sa mga pangpubliko'ng sakyanan sa mong dakbayan. Si Luan Mirondina, adunay live report. May Bab, kay ubos na sa MGCQ ang Metro Cebu ug ang tanang bahin sa lalawigan, mi-operate na ang halos tanang mga establishmento hinungdan sa pagdagsa sa mga pasahero sa mga pampublikong sakyanan. Pasado alas 9 na sa buntag, apan ingon niini gihapon kataas ang linya sa mga pasahero sa Paho Terminal. Gibahig og 3 ka linya depende sa destinasyon sa mga pasahero. 2 ka linya alang sa 2 ka rota paingon sa Mandaue ug ang tunga nga linya alang pa Cebu City. Sa pagkakaroon, may 23 lang ka mga unit sa modern jeepneys ang nagdagan gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu palabang sa Mandaue ug Cebu City. Gawa sa gipatumang social distancing, nangabli na usab ang halos tanang mga establishmento hinungdan sa pagdagsa sa daghang mga pasahero. Nabalaka si MJ Labrador, 27 anyos, nga dili na unya mahitsura ang dala niyang cake tungod sa kataas sa linya. Wala ba sa kay bawagod, di karon pa mo kunanin. Pulisod kang sakay og taxi o kuan. Mahal-mahal ka. Nagtuo masag ko nga kanang okay ra ba wala ray dili nga ni kadaghan. Nga daghan dekisan. Mato ni Michael Rodriguez, sakop sa Board of Directors sa UDOTCO, kun United Drivers Operators Transport Cooperative nga tag-14 lang ka mga pasahero ang pasakyon sa gipadagan nilang mga modern jeepney aron masiguro ang social distancing. Kanunay usab silang mag-disinfect sa ilang mga unit sa dili pa pasakyon ang mga pasahero. 7 ang mabot no rona mo si manaha ka unit. So dili nagita matingaan ni ma'am nga ingani ang gidaghanon sa kuad kay MGCQ na biyata. Yeah. Kita ra sa nagdagan nga modernisasyon. Ang asawa sa usa sa mga PUJ drivers nga magbiyahean gikan sa Lapu-Lapu padung sa Mandaue ug Cebu City nanawagan ngadto sa LTFRB7 nga unta tugutan na silang makabiyahe ug balik kay dayagman ang kakuwangan sa mga pampublikong sakyanan. Nga unta iyang tanaw na nga mong side ba ug ingon man ni makasud lang unta mi sa Park Mall. Amo na mong gihangyo kay lisod na jud kaayo ang among panginabuhi. Si Jaime Albarina, usa ka PUJ driver, naninda na lang og saging kay unom ka buwan na silang wa makabiyahe. Sa telephone interview, gipasabot ni Director Eduardo Monte Alto Jr. sa LTFRB7 nga wala pay kakuwangan sa mga pampublikong sakyanan sa Cebu City ug Mandaue City. Hinungdan nga gidid-an pa ang mga traditional PUJ sa Lapu-Lapu City nga may rotang palabang sa Mandaue ug Cebu City. Kung mag-normalize na nga itong labi na kining south, kung makapag-cross border na da, tulangon na tayo ng availability sa itong mga bases. Kaya ito na, kung i-redeploy sila dito, no? Mag-fill up na tayo taog mga ruta na gikulang. Bab, gipahibaw hinuon ni Director Monte Alto Jr. nga sa lalawigan, gitugutan ng makabiyahi ang mga traditional PUJs. Gani may 230 na nga nahatagan og special permit, wala pay labot ni ini ang 39 nga gigamit sa mga contact tracers. Bob? Daghang salamat, Luan Mirondina, sa imong live report.